Napadasayang kaagi ka ron. Nuganing sa kalalaki nga taga-tagbilaran, Bohol. Apan, kasamtangang napuyo ka ron sa Cebu City. Ang at matatampo, nagdasangan nga. Arden. Wala ba ko nabilin? Muragwa naman. Okay na ko. Nak, muadto na ka. Uma, dili ko pwedeng malit kay first day na ako ron. Ay, nakalugag na ka. Uma, landam na sa nako ang mga baon sa akong mga manghod. Ay, salamat kaayo, nak. Sige, lakaw na kay basig malate ka. Excuse me. Why naglingkod din, he? Wa, miss. Pwede mo tupad? Sige. Salamat. Diyan na di ay. Kanindot yung smile. Arden. Nice to meet you, Arden. Crush ng campus mo itong imong katupad ba eh? Mo ba? Oh, tiha ni mo eh. Tupad man mo. Mayra pa dahil nga, wata magtupad kay kamoy nagkatupad. Diskartihi na yun. Diskarte good taon. Kalayo ra na tog level ato Huwag kita sa panit ato. Klaro kay nga dato. O tayo chance ato eh. Wato kayo baway. Mura ba yung di arte? Ay, mag-focus na lang ko sa kupag eskwela ba eh. Kaysa mangandoy pa ko na ya. Arden, parista. Pare, saan sa? Sa project nga gingon ni Sir ba? Sa unsa man di ay? Sorry. Kung ano ko, nawa sa kong lahuna. O sige, paris ta. O niya, asa man ta magbuhat sa atong project? Sa inyo? Pwede ra. Sige, ato ta sa amo. Takuag ko ninyo bahay ko. Dato man di kayo mo? Akong ginikanan mo ay dato, uy. Dili ako. Dali, magsugod na ta. Diyan na. Saguli. Ano nagpatakab kag paso di sa to? Classmate ako si Arden. Paris may sa mong project. Wa ko'y labot. Giing na naman tika nga dili mong pataka og pasod og tao din eh. Kawatan bro yan na. Sige pa. Manggawas na lang mi. Tana Arden. Pasensya na kaayo ka ha. Okay ra eh. Nakasabot ra ko. Asa naman ta magbuhat sa tong project, ani? Pwede sa amo. Pero maikuman ko. Kamay magud ang among bahay. Ay, okay na uy. Gusto sa kumakato sa inyo. Ha? Sure ka? Lagi. Tana dayon. Lahos na ta sa inyo. Okay ka dyan, ha? Komportable ra ka? Oo, uy. Hapit na hinuon ni mahuman na tong project, oh. Dahil dyan na. Ay, dinhin na lang pa di hapon, ha? Oh, mama sa doy. Maikog ta eh. O saray, sudan ko na to. Okay ra, uy. Mukaon ba kag-utan, day? Mukaon kaayo. Sure ka? Basig, naikog ra ka. Dili, uy. Dali na. Paspasan ta ni Guman. Nagkasuo na gid mo maayo ni Jana ba no? Dili man ko si arte bay. Nya kining gaan kay sa ikauban. Pero nakagusto ka niya. Na, kinsa may dili makagusto niya eh. Pero diharan ako to bay. Amigaran ako siya.
Nak, may problema ta. Unsa man ma? Dili na makapadayon og pa-eskwela nimo ang ni-sponsor sa imong scholarship. Kaya may problema sila sa iyang kompanya. Unsa? Unya ma? Wa tay mahimo ani, Nak. Magkauntag lang sa gid-una kasi imong pag-eskwela. Oh, ma. Nak, pagandam si mong mga gamit. Nga naman pa. Maglarga ta paingon sa Cebu. Ato na trabaho dito. O adto na ta mamoy. Nak, karon nga magsugod naman ta og bag-ong kinabuhi din Magtinabangay lang yun una ta, ha? O pa. Mangita kong trabaho din pa. Naamag ko'y naibawan doon nga magpaabang og tricycle. Mamasahiro tang duha. O kung makaluag-luag na ganita, magnegosyo ta sa bae para may income si mama nimo. Sige pa. Dako na taon atong tindahan, Nak. Malaki ma. Sakto kid ang desisyon ni Papa nga namalhin ta din kay mi arang-arang mga atong pagpuyo. Unya ikaw, may nindot na pod kang trabaho. Nagbunga ang tanang pagkugi namong duha ni Papa ma. Sud sa pila ka tuig. Bisan tolog na sakripisyo ang akong pag-eskwela. Pero okay ra. Ang importante nga nahawas tas kalisod. Kumusta naman kasi Jana? Wa man ako makapananghid niya. Kalit ko nga miundang sa pag-eskwela. O mipahawa dito sa among gipuy-an. Oh. Hello, bay? Bay, uli na siya ito. Natay rin yun. Mao ba? Kanusa man? Agay. Ay, pagkakuswin. Unsa man ka muna magkagdabayot. Dabayot yan. Jana? Ikaw ba? Murag yung kagungo, no? Ha? Nga naman. Mukalit lang kagkawa. Unya karon kalit lang sa kagtunga. Sorry na, God. Murag ubay-ubay kitag angang istoryahan da. Ato to sa may baybayo na. Saba kayo diri, uy. Kumusta naman ka? Hindutan ninyo Nakagraduate yun mo? Wa ko makagraduate, uy. Ha? Nga naman. Nilayas man ko sa amo. Gikapoy na ko sa batasan sa akong amahan. Maotong nilayas ko og nagtrabaho na ko. Ikaw? Oo, mausad ko. Nagtrabaho na ko dito sa Cebu. Maoday nga pag-ato na ko sa inyo. Wa na mo. Yadto ka? Oo. Gipangita ti ka. Sa tinuod lang, nagtuo man ko nga naatoy padul nga ng atong kasuod. Pero nibiya man kagkalit. Jana. Nag-assume lang di ay ko.
Nagtuo ko nga nakagusto sa kanako. Nagtuo gani ko ato nga manguyab kanako. Di man ko pwedeng manguyab ni mo. Layo gud kay ka para nako. Lisod kay kang kabuton. Pero kung nanguyab pa ka, basig masayo kung nilayas sa amo. O giuban ko nimo sa Cebu. O kung karon mubalik ko sa Cebu. Muuban ka gihapon ako. Ano? Uyab day ta. Aha. Sige, sige. Manguyab ko ni. Ayaw na. Dili ko ganahan og dagang istorya, Arden. Ug usa pa. Nakaila naman ko nimo. Mao nang dili nakakinahanglang mo diskarte pa. Gisugot ati ka, Arden. I love you hangtod karon. Og salamat ka di balik ka. Kunibaw pa lang ko nga nagpaabot ka. Dugay na untag ko nga nibalik. I love you to Jana. Akala ko ang wagas na pag-ibig ay sa nobela lang. Milabay man tuodog pila ka tuig. Pero wa ko'y pagmahay. Kay nakaingon ko nga karon ang hustong panahon para namo ni Jana. Dinhi na lang ko tubog daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. And ayan, nadunggan na to guys. Ang sulat no sa kaagi ni Arjun. Nga sa to nga istorya nakalampos sa iyang pagtuon guys no, sa iyang pagpaningkamot og karon dako na ang ilahang tindahan guys, di ba? Basta maningkamot lang jud no, makahuman jud sa pag-eskwela og dali ra pud siya guys no nga og nakauyab siya no sa babae nga nakursunodahan niya. O wala na no ni kontra ang iyang ginikanan kay nakahuman naman siya sa iyang pag-eskwela no. O gado na may nindot nga negosyo o trabaho. Siyempre bisan kinsa naman guys no, pag naalang kay nindot nga negosyo, nakaindot nga trabaho, mo yun jud no ang imong ang ginikanan no sa babae kay stable naman ka sa makaron sa nahitabo ni Arden, di ba? Nakahuman sa iyang pagtuon. So ayan guys no, I hope nga nalingaw mo guys sa istorya no nga gitampok kanato karon diri sa atong paboritong handumanan sa usa ka awit. Og hangtod sa sunod pang mga drama guys. Sa nagpaabot sa drama no sa Sumpay sa Digong, mag-upload na po ta guys no unya para sa part 9. Yes, part 9 na ta guys. Taon na po siya kay every week ba atong upload no. Pero karon 4 episodes guys no naka-upload na tag nanatay na tigong mga 4 episodes, so sakto na siya no para pwede na i-upload. Kayo ubay-ubay na ra ba na itong mga drama karon guys no na naka-align, nagdugang man ta og drama nga mahal kong kaaway. Og para sa daghan pang komentaryo, maghimo tag reaction video guys diri sa tugon mong ko guys matud pa diri guys, China's Read Uncle Kiss with 1,600 plus victim featuring Isline K-drama sa man ni siya katuning viral karon guys no sa internet nga ang botong lalaki guys no kung gihimo lagi negosyo niya ang mga lalaki no sa 1,600 lalaki gihimo niyang kapangwartahan online. Itong
tanaw. Read scandal ang tawag ani no. Kung babad ka sa social media, ay you probably encountered this trend. Maraming tao ang nagpo-post ng kani-kanilang seemingly random photo pero may kulay pulang linya sa kanilang ulo tulad nito. Bitaw, gusto na kayo na guys kung ng mga sa Facebook po may mga semi nga pula like that. Sa maripot pasabot ana guys, nga tingala yun ko. Munang para maklaro nato be. Munang gitawag bansagan siya grade angkol unsa maribot pasabot ning murag pulang sinulid unsa man ni siya eh. Oh, at eto pa ang isa. Well, this ladies and gentlemen ay reference sa isang K-drama na sikat ngayon na kung tawagin ay S-Line. Isang K-drama kung saan nakikita ng isang tao kung ilang beses at kaninong tao siya naging intimate. Alam mo na ba di kung ilang beses siyang nakipagtsuktsakan at sino ang kanyang nakabengbangan? But believe me when I say Is-Line. Hindi ka pala ni siya guys no, sa drama nga, K-drama nga Is-Line. Karang na mga pula no nga sinulid. Mura siyang imaginary no kay dili man siya mahawiran. So unsa may related ani sa kaso sa China Sword Uncle? Pag pumasok sa mundo ng S-Line, ang taong pag-uusapan natin ngayon ay tiyak hindi magkakasya sa TV screen ang mga linya na makikita sa kanyang ulo. Eh paano ba naman kasi humigit sa 1,600 persons lang naman pawang mga nag-indicate guro na siya no sa isa ka tao nga natalik na niya. So kung murag inana na siya, murag mo akong pagsabot guys. Lalaki pa man din ang kanyang nakaespadahan sa loob lang ng ilang mga buwan dito sa channel na kung ikaw ay may kaalaman, hindi ka malalamangan. Nakaispadahan kay bot pasabot niya guys. Na siya malalim na kahulugan kay gay manggod ang nasampit nga kuan guys tao. So mo nang gi-emphasize niya nga nakaispadahan. Pagkanap lang nagluto pa ko di ay. And the story Goose like this. this. Magin na guys no ang linya ni kaalaman. Goose like this. Istorya natin ngayon ay magsisimula sa isang cross-dresser na lalaki na mula sa Jiangning, China. Nagpapanggap siya na babae which is nowadays ay considered as a normal thing sa new generation. Lalaki na nagpapanggap na babae at babae na nagpapanggap na lalaki. So in short, membro siya no sa LGBT. Ay inire-record niya ang bawat eksena, frame by frame, ang bawat aksyon ng walang pasabi sa kanyang mga nakaka-eksena. Ito lahat ay gamit ang hidden camera kalaunan ng pumutok. Mura siya reality show guys no. Murag sa PBB Brother lang. Pero lahi ni siya kay kuan mo gud ni siya. Malaswa mo gud ni siya ang iyang gibuhat. Nagbutang siya hidden camera. Ang balitang ito sa China ay dito na siya tinawag na The Red Uncle. More on this body in a bit. Early July, ngayon lang, nang ang Jiangning Police ay inaresto ang isang 38 years old na lalaki na may apelyidong Jiao. At bukod sa Red Uncle ay napagalaman nilang may isang palayaw pa ito. Kilala rin kasi siya bilang Sister Home. Ngayon, bukod sa pananamit nito ng babae, pagme-makeup ng sobrang kapal at pagsusuot ng wig upang magmukhang babae. I think itoyo niya na no mag-make up siya guys ug baga kayo nag-disguise siya no kay kibaw manggod siya nga ang iyang gibuhat is makasalanan no para pag-abot sa panahon nga pangitaon siya sa balaod di siya mailhan no? Kay nag-disguise man siya pero no ang iyang pag-disguise is acceptable no siya sa community no kay since membro man siya sa LGBT muna kinayang gibuhat guys no dili yun siya nga itolerate no para matagaan no og leksyon og dili na pamarisan sa uban.
Pinapalitan din niya ng high pitch ang kanyang boses para mas maging convincing ang pagiging niyang babae. Nang pumutok ang balitang ito sa China, ay tinupok ng hashtag Red Uncle ang Weibo, isang social media app na exclusive na ginagamit ng mga taga-China. And as Weibo. Kung pa kadawag anang Weibo nga app guys, exclusive lamang lo sa China. Pero bisan pa man og sa China lang ni siya guys, no, I'm sure millions of millions yun ang tao ang naggamit ani no kay kibabayta nga ang China is the most populated country in the world with over 1.5 billion, no, if I'm not wrong, billion na sila guys. So or like Facebook, no, or Facebook sa kuan or Instagram sa ato matud pa ni Eyesight 01 the gold old intro. Kung ikaw ay may kaalaman, hindi ka malalamangan. And the story goes like this. From Kim J, yung 1,600 plus is yun palang raw ang kalat online. May bagong na-recover ang Nanjing authorities sa isang laptop na may 6,000 plus pa palang videos ng iba pang nakalalakihan. And some of the victims is sikat na internet personalities at anak ng mga high-ranking officials ng Nanjing. Inani din siya kagwapa. Guys, nga naghamay na humaling niya no sa naghamay siya na ilad. Then from Oswa Traveler, Uncle Red is in a crisis situation and is finding desperate, even lunatic ways to survive. He uses his body to get food from men, which is how he sustains himself. Mao yung naghimo niyang livelihood guys, no, which is illegal man pod lagi. Nabubuhay siya guys sa iyang panloloko. Gawa sa atong nagon sa mo sa na fraud trip sa inyong gipod trip. Ha? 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 Sa iyong gipod trip? Harina? Pili harina. Sa? Saging. Tapos milk tea. Di isa na all. Ambi sa tong gamay nga ice cream. Lagi mo kasi Nico ang milk tea. Ambi sa tong gamay nga kuan ice cream. Batong gamay to. Natag ni mo ni kuan. Natag ay latali ma. Unsa ka diha? Ang bata. Lagi ko ba? Yung ba? Dahil na ko ni mo na. Unsa diha na? Tengkap yan. Palit suwakay. Iniwit mata ko. Diara kay natulog mi. Natulog mi. So mao na to guys. Thank you so much kung abot ka up to this part. Thank you so much.